everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco! I miss you, Mrs. Brina Garces Pinafarte. And finally, here I am. Ranito. Honey. Dili na ako ikaw ang akong pagkakot. Ang akong pagka-Venefuerte o ang akong pagkamahal. Ran. Honey. Ikaw ba yun eh? O lagi, og nagmalampuson ko nakabarag pagbalik. Gikan sa pagkalukapa. Napanag-iya man sa lain ang kaning negosyo sa mga Venefuerte. Ngaway ayong pagda ni Danny Virgilio. Pero may laing kahayag na may patigbabaw. Pag-ong paglaong, bunga sa akong paghago o kakuki. Labaw sa tanan, pagsakripisyo, aron mo barog ang profit venture. Ang among negosyo. Paulit na sa ato. Kimingaw na kay kanay mo, honey. Paulit na. Yes, honey. Yes. Mapauli na ko sa ato. Maunay akong saadi mo. Huwag akong ipasalig nga dili na ako ang kaning Ranito Venefuerte. Lahi nga rin nito na ang imo niyang ikauban. Mao ka na ako ipasalig. Salamat, Ran. Honey, pabutang tabi ka sa bahay, ha? Judaya, wag ko kinadam, ha? Malipayon kay ko. Nalipay sab ko para nimo, Miss Brenna. Para ninyong duha ni Ranito. Kuan, dili ba kani unfair para nimo? Kung maglipay ko, samtang ikaw. Ay nakalagon na nagkasapot ko kung sipot mo ipasapot. Ay nakuna oy. Kay matag sa kanato. Deserving to be happy. Di ako bilib nimo. Masinabutan ka kaayo. Salamat kaayo, Judea. Well, okay na tanan. Ready na ko. Aron makikatubang sa akong asawa. Og dili na ko angay ikauwo. Og di na sa ko angay mauwo. Dili ko ubos kay kaniya. Kay may ikipasigarbo naman ko niya. Daddy Virgilio, magkamaog gid ko mo barog sa kaugalingon ko mga tiil. Hello? Rahan, nana ko sa bahay. Kaming tanan ang di aron. Excited na kay kung maabot ka. Kaming tanan. Niyan ako sa kong auto. Paingon ako diha. Kato na pasang auto sa rent-a-car, ha? No. Dili na. Kaugalingon ko ng auto nga akong gigamit sa akong pagpauli diha sa bahay, honey. Han, pidali na. Paulit na nga rin. O lagi, papauli na ko diha. Sure ka? Nga ani ka lang gid una sa imong kwarto, Judea? Oh, Miss Brenna. Mugawas lang unya ko kung ni ana si Ranito. Kay makigimamat unya ko niya. Okay, sige. Ako gid mismo may mangunay paybaw niya nimo. Promise. Naibaw ko. Kuno si tinuoray niyang gipati. Nag-uol siya. Luyo sa daw pinugos niyang pahiyom. Nagpahipini niyang kasubanan. O gagana karon siya nga nauna. Mao ang binuhat nga iyang gimahala. Si Lolo Draco. Nga naagkaroon sa lawas ni Ilkim. Gusto, magpalit ko og fresh flowers para sa akong asawa. Ato kog flower shop para sa akong pinanggang asawa. Excited na siya kay kung makita siya.
magakos og mahagkan si Brena. Ang gikamingawan ko ng asawa. Nianagid ko sa ubos ng bahin. Pero layo pa ang sentro nga bahin sa baryo. Pag ako mapaniguro, maluoy lang ang Diyos ug way kakulian nga ugma. Tuan ako sa panimay ni Brena. Magkita na sa may pagbalik si Judia. Ang mahal og pinangga kong Judia. Paabutin ko ang imong pagbalik. Magpaabot ko. Pag-amping ha. Kadili ko magkatugot nga doon ay tautan mahitabo ni mo. Dili. Mahal ta ka, Draco. Nagkadoon ang katumanan sa tanan. Hapit agyot. Ang pagtapos na sa buhing kasaysayan. Matapos ang tanan. Pinaagi ni Judia. Pinaagi sa usa ka matuod ka gugma. Ug matuod nga pagpinahalay. Diyos ko. Ayaw pasabdi si Judia. Kunwa na unya ako. Kaya mahitabo. Mahanaw gid ko sama sa buha. Human unya matuman ang ikatakda ng propesiya sa mga kamot ni Judia. Ranituhan, salamat, salamat. Nalipay ko di ibang pagtumas sa imong gisaad kung mapalik ka. Nalipay ko na siya pero nagilak. Ayaw paghilak. Sa kalipay manibi. Today, dawata ko na ng fresh flowers para nining. Salamat. I love you, Brena, honey. I love you more, honey. Ngano imong giliraw imong pananaw sa tibuok palibot ng atong kwarto. Ikaw ha, imo gidagi pangandaman ha? Ay akong pagkapot. Sukad pa ni atong imong pagbiha. Pirmi ko na kinagi pangandaman. Kay matag adlaw, nag-expect ko. Nagpaabot ko sa imong pagbalik. Nagpaabot ko ikaw, honey. Brena, honey. Mingaw na kay ko ni Mawan. Stasap ko. Mingaw na sad kay ko ni Mor. Hana. Brena. Ito. Hana. Unsalan kini? Kanang na ang unsalan. Oh, Tia Roseng, andam naman untang lamisa. Unsalan kini magtiayon sa sila punta. Ay na, maunay problema karon Sherlan. Kay Toa, ay nanulod man sa ilahang kwarto. Ay, Oh! Sara, sila gapahimulo si tawon sa daghang mga adlaw nga wala sa ilahang kilira ng usag-usa kanila. Gimil na mawe! ay maugyod. Kabugal-bugalon ba nato duha. Ay, bitaw, Sherlan. Kay ang isda bitaw ug ang luwag kun maunay magkita. Ay, hala! Ay, sinando kay manggayod tamas ginhawa. Mauna lamang inay dagway og magkita to pasahero ug ang bihar. Inauroy. Auray, lima ay pastilan. Sabay. Ay, magulat lamang kita og kanus ang manggawas ang magtiayon sulod sa ilang kwarto, Sherlan. Oo. Palipod na laay po ninig paabot. Andan man ang ginuntang lamisa. Gaaso-aso pag kainit ang mga pagkaon nga gipaluto ng Brena tiya. Nay tinuwa, nay sinugba. Oo, gaaso-aso pag yun. Onya be, Sherlan. Kay ang nagpaluto, ang nagpaandam ining mga pagkauna. Ay tuaman sa. Ay nag-aso-aso man sa pagkainit o kahigwa o sa pagbating ini kalimtan sa dagang mga adlaw. Mauna lamang! Hey! Uy, hala! Mano, Tia Roseng? Si Inday Judia ay tuon. Ay, tuwa mas kwarto, Tiya. Nang himo, tuwas kwarto ng himodlay.
Laban mo kuno yang ula. Lain na ron ang ilang huna-huna. Kaya nanood mo na din sa atong kwarto. Nga unta, nagpaandam na kong pagkaon nga atong sahuan uban nila ng Lusaura. Ni Judea, ingon man ni Sherlan. Ha? Judea ug Sherlyn? Sa ato pa, imo silang gi-invite, honey? Unsa kay gi-invite? Ni alam sa sila puyo din sa bahay, tipo nato, tipo nako. Oh, mao ba de? Mao kina. Kay si Sherlan, gidugang ko siya sa mga katabang. Wa may katimbang si Manarosaura. Og abi mo, kung unsay nakapakugang namon ning pagpuyo karon din ni Sherlan, honey. Ha? Unsa man? Walang dam ha. Nga nagkailan na yun nakakita ang dugay ng wa na'y balita sa usag-usalan iyaan og pag-umangkon. Oh, nga sa ato pa. Pag umangkon di ay ni Manang Rosaura ang bayot nga si Sherlyn? Mao ka na, honey. Basta laligi. Huwag yun bitaw dam ha. Oo niya. Ang bahay ni Judea. Bahin sa ni Judea. Na ako gihapon sa papuya sa bahay. O ako siyang gipatrabaho sa opisina, isip akong sekretary. Oh, okay. Tana. Manggawas sa tadin ni honey. Ako na silang himamaton. Wa magug kong makakita lang Judea og Sherlan ganina sa akong pag-abot. Sila ram to si Ricky ug si Clint ang bikuha sa akong pag-ahi gikan sa akong auto. Sige. Tanahan. Oh, time pa dito. Si Eliakim. Hain naman din siya ron. Kuan. Tuwa sa bukid sa Latrangka. Miagpas si mong amahan. Unsa? Nag-uol sa taon to sa Judea. Kaya delikado gud kaayo ang mong tipit. O gawas ka delikado sa ang pagkabangi si Daddy Virgelio o sa mga armado ni ini mga sakop. Nga na bang miadtop mo siya sa maong dapit? Nga nang mas kipalabi man niyang isugal ang iyang kinabuhi, bugti sa mga bahandi kaysa ilang gugma ni Judea. Ha? Uwa ko magdaw. Nga si Eliakim, sama ba da ikang Daddy Virgelio? Nga nahangol sa mga bahandi sa karaang kasaysayan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.